Loy kung kuan Loy. Dito. Ha? Dito. Diha mo agi? May kay makalusot-lusot no? Ah. Unsa pay makuha na niya koy? Isda. Isda. Tanaw na ko makabaro no kung makasaka ko. Punta makasaka. Let's go. Nakawalo. 15? Mahal yan ang gasolina ron no? Mahal gani. Puso ni bukaw ni 15. Ayos. Nagayos sa sasakyan ano. What's up mga kabaro og Madayaw Davao. Mga kabaro no mayong adlaw. Nako mga kabaro sa Coastal Road mga kabaro no sa gipahimo diri sa May Matina Appliance segment may buntag niya gang. Mga kabaro no diri ko sa may Badjawan Village banda mga kabaro no. Mga kabaro. Yeah. Update lang mga kabaro no kay ang bago apply human na magid sa mga kabaro no dito sa may Talumo bago apply nya diri sa Matina mga kabaro ginasigi pag construct no murag taud-taud na pud ni gina-construct kay katong siguro 1 year gikan 1 year last year di ay nag-vlog ko diri mga kabaro wala pa gito no wala pa nang hingana mga kabaro karon atong tanawon mga kabaro no? Murag hapit na gid siya. Naog ta hatam naog ano dito. Oops. Hello, may buntag. Loy, may buntag Loy. Inyo na bangka Loy? Asa mo magagi Loy kung kuan Loy? Dito. Ha? Dito. Diha mo agi? May kay makalusot-lusot no? Asa mo nagapangisda? Layo. Sa asa man? Turil. Sa Turil? Muni imong bangka? Mama. Imo ning pinturahan? Bago na pinturahan. Gwapo So na asa mo nagaparking og bangka? Diri gigapon. Diri gyapon. Okay ra sa inyo mga nay coastal. Okay. Okay. Nya mga kabaro no, padayon ta mga kabaro no. Sa karon. Sa kaon na to ni diri mga kabaro no. Ang diha mga kabaro, balug asa ang dalan. Ayong buntag. Tay, pwede mo saka diha Pwede mo saka? Uy. Diri agi. Pwede? Oops. Kamati di ani mga kabaro no. Koy, may buntag koy. Para saan na koy? Buya. Ay sa buya? Unsa pay makuha na niya koy? Isda. Isda nga mga dagko pud koy. Tama lang sa dagko. Atat skis? Ay kini ko ano? Ay skis? Asa po nyo ginabutang ang buya koy? Sa dagat. Sa dagat. Napus na no? Salamat kaya koy. Asa ang dalan diri pasaka koy? Walay dalan? Wala di dalan din mga kabaro no? We'll try na ito dali balik guys ito kikiyaan no? Oops! Para angat ito mga kabaro unsay dagan mo dali makasaka ba ito mga kabaro no? Plastar ang kamera mga kabaro tanaw na ako mga kabaro no? Kung makasaka ko punta makasaka let's go saka gida
Baro no. Ah, baro. Oy. Nagmagian lagi dari gutur. Karun. Ya, may buntag. Lapos ni Gracia na ilipot. Ngayon, baro. Ilalo. Ya. Ya. Na may kuha. Wala. May kuha si kuya. Paktas na ako baro. Sir. Ah, baro. Pinpis talo mo. Yes sir. Dito na baro. Lipot ako makasaka ta dito. Langhi mo. Panginoon ako makakaro mo, nagway dalan. Kaya hindi ako makakaro ba? Pasubida. Wala si dalan, no? Kung dili, try na to. Ay, buntag! Wala ako. Kaya ka? Try na to niya kabaro, no? Kung makaagita. Oops. Yeah. Terbante ka, Drikoy? Dili. Dili ka. Unsa ni diri banda ang gihimo? Wala na ditaw. Mayaw baro. Ngita ta no? Dalan. Patay. Kay nom ko last vlog na ko diri ano. Dili pagiding ani. Pwede sa magbaro no, kining gitawag nga na disgrasya ko ato nga time. Samad akong tiil. Sa karon mga kabaro, duol-duol lagi just tinuod nga mahuman kung tuiga no. Siguro 2023 open na nita na no. Kaya ko naman taron Marso. Wala lang kabulan, siyam. No. Tama lagi siyam kabulan. Basin mahuman na ni mga kabaro. Unta sa siyam kabulan mahuman na no. 2023. Na mga kabaro. Siguro budagan na mga tuig mga kabaro. Kaya kanang ipuyan ko na mo luyo ra ani mga kabaro. Luyo na mo, kustal naman good. Nya siguro budagan ang tuig mga kabaro no. Grabe na ni diring lugar ang kabibo. Kay nanamay kustal. Kanya doon na sa muang likod burag ug matod pa sa mga asawa basig mag road wide dining na pud ang Davao City di sa Matina Playa. Doon na gid sa muang luti ang kalsada mga kabaro no. Kay gamay magtulin sa purlin sa munang playa nya nagkadaghan ba ya ang mga tao. Yeah. Dito ta musaka mga kabaro. Musaka ko dito. Try na musaka dito mga kabaro no. Kung saan na dia? Napos lang kuya din ng isda. Oops. Tayo ito mga kabaro no. Oops. Grabe kini akong content. Kini ang content mga kabaro. Grabe ni baktas. Pero nakalami ani mga kabaro kaya no walay putol. Raw vlog. Siguro kana gid ang dalan dia ang main. Kini karon murag temporary ni kay katong burag na itulay dito na mga kabaro. Kato makita nyo nga dagkong pusti ganina. Murag mao man na diha ang kuan mga kabaro. Mao na diha ang sumpay. Kini dili karon akong gidi ka. Kini akong gibakasan. Temporary road lagi mga kabaro no, parang katong maghakot og mga graba, simento, bakal og halublak og uban pa. Diri makagi mga kabaro no, samtang gitarbaho na ang tulay diha sa kustal. Dako gyapon nagdalan sa para sa mangingisda day mga kabaro. Dako sila nagdalan puhon kay kadto kanina nakita nako ubos kaayo kaya naman
temporary naman to. Now I know. Temporary na to siya nga dalan mga kabaro. Sa mga isda, okay gapon kaya ako kay tulay nga gitukod ilalom sa dagat mo gi may agot ilalom sa tulay mo gi. Sa karon dirita. Tama ka ba? 10 minutos kung naabot ka ni mga kabaro, no? Pakilike ko mga kabaro. Bahalag dili mo subscribe. Pakilike lang ko mga kabaro. Okay na sa kuha. Dita. Mga kabaro ang dalan. Ato magi no. Mo ni shortcut ko kaya naman dito sa amin sa may Dumalag banda. Dili pasudlan mga kabaro, no? Kini kay shortcut. Makasulod gid ta no. Oops. Hapit na po naman dito na pita banda oh. Kabaro. Okay. Coastal Road. Ay, hapit na gid na mabrihan. Hello kuya, may buntag. Ay, kabaro. Hapit na gid sa mga kabaro, no? Tadi ba kabaro? Amuan na diha, no? Dili likod banda. Amuan na mga kabaro sa karon. Oops. Grabe, bakal mga kabaro. Muna silbi siguro mga breeze sa tulay dito mga kabaro, no? Kining panghimo. Muna silbi nga breeze. Kaya mga paligon sa ilalom. Hi kuya, may buntag. Buntag ya. Perasa niya. Sini. Forma sa mga siminto, no? Okay. Dugay-dugay na po ka diri trabaho ya? Dugay-dugay na po. Sige ya, salamat ya. Baro. Uy. Murag billion project ng Coastal Road mga kabaro, no? Dili lang kay million kundi billion project. Grabe, solid kayo eh. Nakita po na ako dito sa gipahimo dito sa Bagao Playa katong bagong nahuman. Okay po siya kabaro. Sir, may buntag sir. Okay po siya kabaro. Ang bagong nahuman. Ano kabaro? Maman ng Coastal. Dito sa likod pabalayan na dili mo kabaro, no? Andre oh. Kato siguro makita sa kamera. Kato nito amo na tong balay mga kabaro, no? Balay sa kong ugangan dili ako ah. Nga, dirita mga kabaro. Hi kuya, may buntag kuya. Good. Happy to naman kuya ba? At tagasa mo ya? Dire na, lubos. Lubos? Sa kanya gid mo? Ako ba taga Bunawan? Bunawan, di ano? Sige ya. Huwag sa karon. Uy. Nagpabricate sila mga kabaro, no? May buntag ya. May buntag na to. May buntag. Vlogger ka ba? Vlogger? Oh, vlogger. Iya kana dia ya ba? Sumpay na dito ayan no. Oh, sumpay. Ito ako na namin ito. Okay. Mga nang saran ito. Wajud ko na sayop mga brisis ginito na silalom no. Kana na silalom. Pwede ta makadto dito ya? Napa mga opisyal. Taga diri ra mo? Oh, taga diri kami. Sige. Salamat kay Channel na to, boss. Kabaro Andy. Ha? Kabaro Andy. O sige nga rata, taga diri mo? Oh, taga diri kami. Oo. Salamat ah. Yan mga kabaro no. Sudlon na to diri mga kabaro. Kung unsa pagiting human diri mga kabaro. Oops. Tanaw na to ni. Uy. Ay lang nga engineer. Kung tano magka-istorya may engineer no. Sir, may puntag. Oops, sa karon mga kabaro. Grabe, solid kayo mga kabaro eh. Now. Kung mahuman ni mga kabaro, grabe oy. Solid, luyo ra pud sa balay. Mga kabaro. Tiras luyo kayo. Katong luyo akong gusto tanawon ganina no kay nabitin ko atong mga kabaro. Kabaro, luyo na ni sa mua. Kini nga park dito mga kabaro. Katong lubi. Luyo pa atong lubi. Hello, may buntag. May buntag kuya.
Oops. Uy. Update na kita siya. Man. Hi sir, may buntag sir. Oops. Hi sir, may buntag. Pwede lang boss. Sorry dito sir. Pwede. Isa na. Vlogger ko sir. Kada po. Okay. Kayo na ako. Okay sir. Sige. Engineer ka dito sir? Okay. Mga kanusa ka ni mo na ito dito sir? Dapat, dito sa tripa. Ha? Dito sa tripa. Okay. Mga kabaro, nung naog na ko mga kabaro, kay bawal dito banda mga kabaro. Karon, may tao mga kabaro, nung padung na ko pauli. Og, agian sa ako ni kong mga higala diri mga gunjo, no? Oops. Ano na mga kabaro, bawal mo gud siya kay wapan humana niya. Siyempre, curious tagon sa gihimo. Ano mga kabaro, no? Oops. Tinay pagawas ya te? Mugawas ko? Oops. Agi ko te ha. Uy, hinahinay mo lang Zain. Agi ko te ha. Mayong buntag ninyo. Remote. Kuya, may buntag kuya. Uy, may buntag. May buntag ya. Agi lang kuya ha. Gawas na dali mga kabaro no? Kay tayo rin mga motor. Ya, may buntag ya. Uy, pinakabaliyos ya. Nakawalo. 15? Mahal yan ang gasolina ro no? Mga gani. Puso din mo ka ni 15. Ang size values mo tong hinay. 18 hinay? 18. Pareho lang pala. Mahal din gasolina, binta na. Maraming bala. Sige, agi lang kuya ya. Sige, salamat. Salamat. Mga kabaro, no? Yeah. Sakaran mga kabaro. Uy, mga patos oh. May mga patos po mga kabaro, no? Mayong buntag. Nagwas Badyaw Village mga kabaro, no? Dari ko ni Agi kay bawal dito speaker sa gian. Sa karon, may buntag. So, unsa man? Sige. Basi gamay ra na. Ha? Balanggoy, kalamian ang balangoy. Sige. Sige te, agi ko te. Yan mga kabaro, no? Dito mga kabaro, mo nilang negosyo sa Badyaw Village mga kabaro, sapatos no. Hello, may buntag. Oy, may buntag koy. Uy. Balangoy sir. Balangoy. Oy. Dili sa koloy. Mga kabaro, no, padayon tagbaktas mga kabaro. Kay na dito speaker sa motor. May buntag nay. Kainit. Yan mga kabaro, no, pagawas ko mga kabaro. Pero nang may tabo, abog ay ko. Hey, may buntag. Pati nga bugan ako mga kabaro, no. Kay oops. Bago na siya tubig bugno dali ah. Kaya na kay mineral ya? Gamay? Tagpila ya? Tagay ko yari, nang bugno. Kaya ko na. Luyo na isa ko mga kabaro, luyo sa convenience sa Matina Playa. Salamat ya, yes. Ha, gang. Nang ina tagdalan mga kabaro, lahat akong motor na magibutang. Wala duda ko dari ah. Dari lagi. Hoy! Mari, asa inyo ah? Mga kabaro, no, damhan no, nagkita ni song kumare no. Makabungbong kayo kay red na red. Asa inyo ah? As pa rin ada? Di lang ko maagi kay di nag-vlog ko na sa luyo. Isa ka mare. Sana all. Yung mga kabaro pa. Ay te, may buntag. Padayon sa mga kabaro sa baktas no kay akong motor.
Ako na ba to dito na po, dito ko muagi dito na lang kaya. Ako mga higala dito. May buntag niya te. Nya mga kabaro. Sa karon. Uhaw na jud kaya no. Siguro. Oh, hello. Tura ko motor mga kabaro. Mga kabaro no, kabaro na ko diri sa Matina Playa no, si Kuya nag-ayos. Nag-ayos sa sasakyan no. Gayo bigay. Unsa ni Kuya? Gilisdan niyo battery? Hindi na mo andar. Ah, okay. Gamay na lang kulang. Okay na kayo. Oh. Road, no? Unsa mo kamo naga-deliver diri sila ha o kuan? Unsa pa? Pinay, bil sa dip sa kuan. Mm. Kabila stasyon na to. Duterte. Maayo ri kayo. Maayo kayo dito ay akong giadto dito. Dugay na mo diri sa kuan nya kamo sugad pag sugod ani kamo ang nagkuan. Oh, sila kini. Bago mang kuan ng dirigod, nagkuan sila gyud, nagkuan ni. Taga saan mo? Taga diri ra mo taga Davao. Trabante, taga Malita, Lord no? Oo. Silingan ang punta na po ko na sa likod. Sorry. Oo, sorry lang. na kuan mo Andy. Kabaro Andy sa Kabaro YouTube. Andy. Oo. Sige. Salamat kayo. Oo. Kabaro na ta kay na-feel naman mo. Mga kabaro, no? Ako kabaro na rin, no? Ay, kabaro Andy. Oh, mga kabaro, see you next vlog mga kabaro, no?